Ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Ang tanan sa kinaiyahan nagsulti sa mahigugmaong gugma sa Dios alang kanato. Gikan sa sinugdan, siya nagpalibot kanato sa katahon, ug sa diha nga misupil kita batok kaniya, siya namatay aron sa pagbayad sa atong lukat, ug sa pagpasigulik kanato ngadto sa katahom sa paraiso. Si Jesus nagpahimangno kanato sa pagtan-aw sa kahalangton sa mga bulak. Bisan si Solomon, ang anunahan nga hari, wala mag-isti sama kaniya. Ug siya nakiglantugi kanato, kun ang Dios nag-isti sa mga bulak sa kapatagan nga mulungtad lamang sa usa ka adlaw labi pa, dili ba siya magatiman kanato, ang iyang pinalangga nga anak? Siyempre, siya magbuhat. Gibuhat sa Dios ang tanan nga kinahanglan alang sa atong walay katapusan nga kaluwasan o alang sa atong kasamtangan nga pagpagana. Isalikway ang imong kahadlok ug kabalaka pagmaya sa iyang gasa sa katahon nga nagsulti sa iyang kanunay nga pagpagana alang kanato.